Kani imong lupiramay, libre 4 hours ni, para maayo na ka. Pag once mag-cellphone pagali ka, embargohon ako na ha. Ay, ging na gini mag-cellphone. Ako asa ni embargohon, nanto di ka maayo. Gago ka ba? Diba? Ewan sa Makati. Laba. Nang laba? Naana na ka? Kasi nang laba nga nagbutang kag sabon pero walay tubig. Ay na. Naana po ka te. Butangin ay tubig te. Naunsa na day ka te mo na makinibalik sa pagkabata. Oh. Naunsa na lang ka te. Uy. Cellphone? Nang laba ka ng cellphone sa man na nag-video kasi mo kong galingon o nagulat ka ni Edison. Nagulat ko ni Edison, sir, kasi hindi agi-unblock ko niya. Hindi na naman takan, di ba te? Kalinti na si Edison. Sir, luho kayo kalitan si Edison. Giblock na gali ka niya, Tino. Mas importante yun hunain mo mga anak te kaysa kay Edison. Pero, sir, Oh, unsa man? gihugma mo na ko siya, sir. Gihugma mo siya ang pakutan naghigugma baka niya. Gipadala na gali kag 5,000 no niya giblock dayon ka. Una-una daw nate. Sige daw. Asa man gugma dira? Kasi gi-unblock na ko niya balik, sir. Dili na na mahitabo te. Ngano inglaban jud kayo ka nga dugay na mo naga-video call ana? Ha? Pagpuruan ko, sir. Oh, karadlaw mo naga-video call. Oo, sir. Oh, unsa may i-describe daw ang naong ni Edison be? Di mo na kung makita niyang naong, sir, kay dugan na niya ginapakita. Kasi tugan. Wala sa nagapakita ang nawong. Wala, sir. Ah, wala na-scam ka ni Edison. Te ako te concern lang ko sa imo ate ba no? Sa imong trabaho, sa imong mga mental health nimo. Ani na lang te, as amo nimo, relax sa kaong trabaho. Ako nalalaba na, ako nalalaba, magpaayos ka. Payo mo kung sakit, sir. Wala ka na sakit, pero imong dughan ang nagsakit. Ale, magpaayos ka, kaning cellphone ko Ale, pasag din na ako nalatiwas og labaan na, mag-relax ka. Ale, te ale. Lingkod, dali, lingkod. Sandig karo. Magpaayos ka ha. Maginom kag tambal. Ay! Laikon dere, lupiramay. Huwag mo kalibang sir. Lagi, wala ka ni kalibanga. Pero wala naman tayo laing tambal dere. Oh, inuman na lang ni. Relax. Unsa man? Tubig, sir. Tubig, sorry. Tubig, no? Oh, tubig, te. Luma. Oh. Basta timaniti, ha? Kani imong lupiramay, libre 4 hours ni, para maayo na ka. Inuma, oh. Unya, pag once mag-cellphone pagali ka, embargohon ako na, ha? Harapan tayo na. Ay, ging na gini mag-cellphone! Ampe ni, ako asa ni embargohon nanto di ka maayo. Ako asa ni. Laaya ning kinabuhi Wala na ganin si Edison. Yung barguhan pa kong cellphone.